guys, na maayong gabi ikanatong tanan guys diri sa San Juan, Southern Leyte. Nay basketball diri guys nananaw ko gabi. Taga dinhira ko nun ni sakop sa kabalian ang duwa guys. Kaya hapit naman ang piyesta sa San Jose. Partial pa ni nga duwa guys, dili pa ni pang champion. Hapit na ang piyesta sa San Jose. May 1, maunang nagpaduwa na sila guys, na junior, na midget, maunang ilang mga kategorya guys, dinira sa sakop sa kabalian ang ilang mga duwa. Ang akong dungog-dungog guys, 3,000 ang ilang premium, murag taga Minoyho ang nakadaog gabi guys. Wow, anindot kaayo ang ilang duwa guys. Makagana tanawon, lipay gadyo ka kaadyo kay arang kaaligri sa mga bata nga nagduwa, ang uba naghapa-hapa na. Kay arang intawon og paning kamo taron lamang gadyon makadaog guys. Shout out sa kabalian nga mga players sa basketball. Wow, nagbabay-babay si Ambitious yang Crazy. Smile po diha Ambitious yang Crazy. Nice kayo ang ilang duwa guys. Daghan na kaayong mga duwa karon kay hapit na ang pista sa San Jose. San Juan, Southern Leyte, daghanay mga kalingawan karon kay daghan na kaayong umaabot nga mga piyesta karon Mayo, June. Daghan na kaayong mga kalingawan nga atong pagatan-aon. Wow, malipayo na ang mga tao kay malingaw na sila tumanaw na ay mga basketball bisag unsa pa nga mga duwa makadisco na jud ta ani guys kay daghan na kaayong mga kalingawan, labi nagmayo na, og Hunyo na pod, piyesta na pod. Wow, arang kanindo tanawon sa mga bata nga nagduwa, bisag mga bata pa sila, lihiro na sila mo duwa. Wow, nice kaayo. Daghang kaayong nananaw gabi guys. Aligri kaayo, naglukso-lukso ng uban sa kalipay. Wow, grabe, gadyo guys. Aligri kadyo ang mga duwa sa mga bata. Diri gadyo si Ambitious yang Crazy. Paglabay ni Ambitious yang Crazy, na, ano tanaw gadyo sa Ambitious yang Crazy. Kay gana kadyo tanawon guys. Malipay jud ka magtanaw mga bata. Labi na ang mga players nga sa basketball. Kay taga diri rapod, taga kabalian. Ang ilang kategorya, taga diri ra pod, taga kabalian ra, wala sila mukuan og mga mangdayo na. Maadyo ng diri ra taga kabalian. Wow! Siguro ang nagpa-premyo ani guys, si Konsihal Rico Calas. First prize, Chris Meal. Wow! Kagana ba nila oy? Hi mga guwapings! Smile pud mo diri, kaway pud mo diri kay di ako nag-vlog, wa mo kasabot nga vlogger ning inyong naa sa inyong loyong mga guys. Thank you for watching. Wow, si Ambitious yang Crazy, nagpalibot ang mga bata, nakasabot siguro nga vlogger ko, maunang mitanaw na sila sa camera, daghang kayong mananaway diri guys. Wow, kinsa kahimo daog, no daog na gyud ay ang taga Minoyho. Wow, kabibo ba kaayo sa kabalian kay daghan na kaayong mga piyesta diri guys. Wow, katawa po diha Crazy kay nakalaag ka man diri nakakita kag basketball. Hi, don't forget to subscribe Ambitious yang Crazy. Thank you so much for watching. Wow! Sige, biray, lugay sa bula. I-shoot mo, mga bata. Mga junior ni sila nga kategorya. Wow! Pangalihiro, gadyo manduwa ning taga-kabalian. Oy, gagmay pa, mga talented na kaadyo ning mga bataan na. Parang pagkaanindot sa ilang duwa guys nga basketball inilugay. Hala, i-shoot mo, i-shoot diri. Hala, dagan ginukdanay, nagapahapa ng uban din ha guys kay arang paningkamot, maadyo na lamang makadaog. Ug mo improve pud ang ilang talent, pwede sila. Ug mo adto nagsibo, pwede sila mag-varsity dito basketball player para may scholar sila guys sa ilang pag-eskwela.
Wow, ambisyon siyang Chrissy. Starring man sa duwa nga basketball. Abtik yun ni si Chrissy. Uy, kay magsuroy-suroy manggod para sa iyang i-content sa kada adlaw. Thank you so much. Wow, ambisyon siyang Chrissy. Sige lang magpusing-pusing. Smile pud mo gamay mga bata. Kay nadiri ang vlogger sa inyong likod. Wow, naglakaw-lakaw man si ambisyon siyang Chrissy. Uy, nipusing siya, nipusing. Undiyan mga bata kay mauwaw man sila magpa-video. Nagtago-tago kunuhay sila sa ilang mga naong. Pestila, nauwaw jud ang mga bata guys. Thank you so much.